ah, namahaw ko ana guys, nagkaon ko. Tapos ko ana siya rice. Ug ni Freddy pa healthy rice. Tapos kuan ang akong gisudan na bangos na siya nga akong Spanish style ba kanang olive oil akong gibutang ana, pero gibutangan po na ko siya gamay nga water ba, mga half cup siguro. Tapos kuan na siya luto na nako mga 4 ka oras ba sa pinakahinay nga kayo pagsugod na niyang bukal. Tapos humok na nakaayong iyang mga bukog mo na siya. Unja nag storytelling ana dayon ko ana guys nga ako nagkaon-kaon kanang unya si Freddy nagtan-aw siya sa iyang mobile na siya gitanaw nga recipe o something sa garden kay need nga i-renovate ang garden sa balay ba inig kahuman sa winter. So unja guys nagpractice ko voice over kanang unsa na nga nagisgot ko sa mga kaagi or kanang unsa nga pagkaunsaa nga naanhin ako dinhing dapita unja kanang kinabuhi diri dili sayon nga mosulod ka og Europe kay dili pud pwede nga kung naa na ka diri makatrabaho ka dayon kay dapat kung manrabaho ka na kay sa ilang language tas na kay knowledge kung unsay mga laws nila, pero murag normal raman na siya. So mauna siya nga kanang mauna nagstorya-storya ko. Thank you guys. I love